Maayong adlaw kanatong tanan. Karon ikakawhaan og siyam nga Domingo sa ordinaryong panahon, Oktubre 22, tuig 2023. Atong basahon karon ang atong santos nga ebanghelyo. Sumala ni San Mateo sa kapitulo 22, bersikulo 15 hangtod sa 21. Ang mga Pariseo nanlakaw ug naglaraw sa pagbitik kang Hesus, pinaagig mga pangutana. Unya, gipadala nila ngadto kang Hesus ang pipila sa ilang mga tinun-an o pipila ka mga sakop sa pondok ni Herodes. Magtutudlo, miingon sila. Nasayod kami nga dili ka mamakak. Nagtudlo ka sa matuod bahin sa pagbuot sa Dios alang sa tawo. Sa walahi pagpanumbaling sa ginahuna sa mga tawo, kay wala ka man magtagad sa ilang panagway. Busa sultihi kami kung unsa ang imong huna-huna. Supak ba sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili? Apan nasayod si Hesus sa ilang daotang laraw. Busa miingon siya, mga tigpakaaron ingnon, nganong inyo man gayud akong bikton? Pakita ako ninyo sa kwarta nga ibayad sa buwis. Ug ipakita nila ang kwarta ug nangutana siya kanila. Kinsa mang nawong ang ug ngalan kining nakulit dinhi? Sa emperador, mitubag sila. Busa sa Hesus miingon kanila, kun mao kana, ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Mga kaigsunan, ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, nindot kaayo ang mensahe niining atong pagbasa karon. Sa dihang gipangutana sa Hesus sa mga Pariseo, supak ba sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili? Si Hesus maalamon ug maisugon nga mitubag ug miingon, ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Kining pulong nga gipluwatan ni Hesus usa kini kapag paklaro kanato nga ang matag usa adunay obligasyon ngadto sa atong nasod ug ngadto usab sa Dios. Kini usa ka praktikal nga reseta ni Hesus sa atong responsibilidad ngadto sa nasod ug labaw sa tanan sa ato ang Ginoong Dios. Ang buot niyang ipasabot nga kita dunay obligasyon sa atong nasod sama sa pagsunod sa mga lagna ug pamalaod nga gilatid niini tungod og alang sa kaayuhan sa tanang katawhan. Ug labaw sa tanan, aduna usab kitay dakong obligasyon sa espirituwal nga aspeto nga mao ang pagsunod sa sugo ug pag-alagad sa atong Ginoo. Susama nga isip usa ka matinud-anon nga lungsuranon, kanunay kitang nagpatalinghod sa pamalaod sa atong nasod. Ug labaw sa tanan, isip usa ka matinud-anon nga Kristiyano ug sumusunod sa atong Ginoo, andam usab og tagana kita nga mosunod kaniya. Ug dining paagiha, gipahinumduman kita nga kinahanglan nga balanse ang atong obligasyon, ang atong nasudnon nga obligasyon ug espirituwal nga obligasyon. Palagad kita sa ato ang nasod, mosunod kita niini, ug dili usab nato kalimtan nga duna kitay dakong responsibilidad sa pagsunod ug pag-alagad sa ato ang Ginoo. Amen.